Gipasaylo mo ako, O Diyos, daygon ko ikaw. Ipangga mo ako, matod sa pulong mo, bisan sa kapakyasan. Gipasaylo mo ako, O Diyos, daygon ko ikaw. Ikaw, pagkasimbahon ug alagaran ko ikaw. Sa bisan asa pangalan mo ibayaw ko. Labihan ng grasya mo, nagikahatag ka na mo. Pagkasimbahon ug alagaran ko ikaw. Ang ipangga mo ako, matod sa pulong mo, bisan sa kapakyasan. Gipasaylo mo ako, O Diyos, daygon ko ikaw. Ikaw, pagkasimbahon ug alagaran ko ikaw. Sa bisan asa pangalan mo ibayaw ko. Labihan ng grasya mo, nagikahatag ka na mo. Pagkasimbahon ug alagaran ko ikaw. Pagkasimbahon ug alagaran ko ikaw. Sa bisan asa pangalan mo ibayaw ko. Labihan ng grasya mo, nagikahatag ka na mo. Pagkasimbahon ug alagaran ko ikaw. Pagkasimbahon ug alagaran ko ikaw. Pagkasimbahon ug alagaran ko ikaw. Mayong adlaw ako nag-ampo og nagalaom nga kitang tanan kamo nga naminaw makadungog karon is naa sa maayo nga kahimtang, naa sa himsog nga panglawas. So now karon naapod tay lain na pod nga series nga ato ang pagatun-an. Mao kaniya ang libro sa Lucas. Libro sa Lucas. Mao niya ang ato ang bag-o nga series karon nga December. Apan sa dili pa tamado sa unahan, mga isa ta og giya og tabang sa Belang Espiritu Santo nga diin magatabang ka na to sa pagtuon nining mao nga ato ang mensahe karon. Magampo ta. Ginoo, salamat ning dako nga kahigayonan, oportunidad nga makatuon, makahisgot sa imong nga pulong. Salamat amahan. Padayon ka magapamuhat sa matag usa ka kinabuhi nga naminaw karon ug nakadungog sa imong mensahe. Ubani kami Lord, dalaygon ka sa walay katapusan sa ngalan Jesus. Amen. Again, ang ato ang series karon is mao diha sa libro sa Lucas. Og nasayod bata nga ang Lucas adunay 24 ka kapitulo. So nindot kayo himon siya nga devotion sa buwan sa December. So now timing pod kayo is pizza uno is na nagsugod po ta sa Lucas. So 24 ka adlaw before maabot ang Christmas. So timing kayo kay 24 pod ka kapitulo ang chapter ang libro sa Luke og nindot og hanay kayo ang
pagsulti mahitungod sa kinabuhi ni Kristo in which ato ang mas masabtan unsa ang essence sa Christmas. Pinaagi nining libro. Nindot again tungod kay kini ang ato ang series. So now, ang libro sa Luke naghisgot kini about mahitungod ning Hesukristo sa iyahang pagkatao, sa iyahang ministry. Ingon man hantod sa iyang kamatayon nga nagdalag kalawasan sa tanan nga motoo. Also, ang libro sa Luke is daghan siya og mga miracle, daghan siya og mga milagro. So according sa scholars, ang Lucas, ang libro sa Lucas is mao usas sa mga pinakadetalye nga libro nga naghisgot mahitungod sa kinabuhi ni Kristo. So nindot kayo siya. Again, himuon nga devotion adlaw-adlaw, 24 ka adlaw, 24 usab ka chapters before ang Christmas mahitungod ni Kristo. So now, again, ang dili lang kay sa kinabuhi ni Kristo, naosay daghang mga milagro nga mahisgutan diri sa libro sa Lucas. Again, atong sabton, unsa man ni ang mga milagro? Unsa man ni ang miracle? Unsa man ni ang milagro nga ato ang giingon? So now, by definition, ang miracle is mo ni siya ang act or event nga entirely supernatural. So mo na natag kinatibuk-an nahitabo ning maong panghitabo dili ma-explain sa mga tao o bisan unsang matang nga gitawag natog natural law. So opposite siya sa natural law in which ang kining milagro or miracle is namugna or nahitabo tungod kay naay supernatural nga event. Meaning naay divine intervention. Okay? Naay kalabutan ang Ginoo, ang supernatural, ang divine. So, mo ni usa sa mga importante nga ato ang masabtan kung unsa man ni ang milagro. So again, dili siya ma-explain sa natural law, ang miracle dili siya ma-explain sa human reason. Hinuon ma-explain ni siya sa divine nga naay divine intervention. Again, ang milagro is mao ang Dios nga mo halt or mo pugong sa normal nga proseso sa tao. So naay lahi nga panghitabo, naay milagro nga panghitabo, meaning ni apil ang Dios sa mao nga panghitabo. So nana. So now, ang atong i-further tan-awon ang kaning ang milagro or ang miracle kini nahitabo tungod kay adunay rason. Ang milagro is tagsar kay rare kay siya sa kalibutan nga mahitabo, unlike sa mga natural law nga kanunay natong makit-an. Ang milagro is talagsa kayo mahitabo og ato ang makita even sa Bible is naay mga milagro pero dili kanunay nga maoy mahitabo. Naay mahimo ang usa ka milagro tungod kay naay purpose, tungod kay naay rason. So usa sa mga dako nga milagro nga hitabo diri sa human history is mao nga si Hesukristo ni incarnate ni ari sa kalibutan, in which ato ang mao nga ato ang usa sa mga matoki nini nga mao nga atong series sa Lucas. Ang usa sa mga milagro, si Hesukristo mi incarnate ingon nga tao, ang Dios ingon niari sa kalibutan ni incarnate ingon nga tao. Og again, dili siya ma-explain sa tawhanon nga pangunahuna sa natural nga process, kundili naay divine intervention, naay supernatural. So now, ang atong imaginon, ang bata nga si Jesucristo na mugna nari sa kalibutan na incarnate, 100% tao o 100% usab Dios. So imposible siya nga ato ang tugkaron sa atong panghuna sa tawhanong panghuna-huna. So now, kanus aman ang katapusan ang last nga miracle. Unsa man kanus aman ang last nga miracle? Base sa Biblia, ang last nga ang milagro nga ato ang mabasa is katong panahon pa ni Elijah og Elisha. Ug mao na ang 800 years. Dako kayo ang gap. So from Old Testament to
to New Testament natay gitawag og intertestamental period. So mo na gitawag gikan sa Old Testament ari sa New Testament ang tunga na intertestamental period. Again, ang katapusan nga milagro nga nakita is katong panahon ni Elijah ug Elisha in which 800 years ago dugay kaayo, and then ang ato apong lain pod nga milagro nga nipakita ang anghel sa kalibutan, nipakita ni ari sa kalibutan is katong panahon ni Daniel. Sadrak, Meshach, Abednego naa sila sa kalayo, gisunog sila, dili lang kay tulo ang nakita kun dili upat na ay anghel. So kana pod 500 years ago. So dugay na kaayo. And then ang mga tao wala usab nakadungog sa pulong sa Dios. Again, sa unang panahon sa Old Testament is ang mga propeta ang ingon nga spokesperson sa Dios. So wala nakadungog ang mga tao 400 years ago. Mao'y pagkahuman sa Malakay, kaning Malakay nga libro sa Malakyas sa Old Testament. So now, dugay kayo ang panghitabo, taas kayo mga katuigan, mo nagkaroon, magisgot kita, God break His silence. So now, tanaw na to ang usa ka milagro sa kinabuhi sa pagkatao ni John the Baptist. Mo ni, again, ato ang sayran, si John the Baptist, mo siya gitawag na tog forerunner. So sa Malakay atong mabasa, nagingon sa Malakay, giprophesy sing John the Baptist nga andamo niya andalan alang sa Ginoo nga nagdalag kaluwasan. Kana nagpasabot sing John the Baptist una, sunod si Jesucristo. So sa chapter 1 og atong masayran, nagsunod una si John the Baptist, ang sunod kay sing Jesucristo, in which fulfillment siya sa prophecy nga giingon sa Old Testament. So now, atong tanawon diri sa again chapter 1, Luke chapter 1. Tanawon ni tulo ka butang atong masayran hantod ta sa taman sa bersikulo 25. So adunay tulo ka butang atong masayran, ang kondisyon. Ikaduha na ay choice. Na ay choice, og ikatulo na ay calamity. So, condition, choice, o calamity. So now, versikulo 5, gatong sayran sa versikulo 5 sa Lucas 1:5, sa panahon nga si Herodes maoy hari sa Judea, may usa ka pari nga ginganlag Zacarias nga sakop sa kaparian sa hutong ni Abias. Ang iyang asawa mao si Elizabeth nga sakop usab sa parianong banay ni Aaron. So now, again, take note ani sa panahon nga si Herodes maoy hari sa Judea. So now, kana nga punto atong makita unsa ang kondisyon, atong matanaw unsa ang ilang context, unsa ang ilang sitwasyon, unsa ang kondisyon. So now, sa panahon ni Herodes grabe siya kadaotan nga hari. Mo na ay largo direct nga pag-istorya. Daotan, corrupt ang politics. So now, ang political condition nila is grabe ka corrupt, ang moral ug emotional nga condition nila grabe ka ngit-ngit. Grabe ka daotan. O ang spiritual condition nila is grabe ka ubos. So, inana, dili ta makaingon nga nindot ang kondisyon. So now, gatong masayran, sa versikulo 5, na ay duha ka tawo nga atong makompare. Si Herodes, hari sa Judea, o si Zacarias, in which mao ang amahan ni John the Baptist, mao ang pari. So, now, og atong sayran si Herodes usa siya ka monster of iniquity. Again, si Herodes usa siya ka monster of iniquity, si Zacarias siya kay man of integrity. Again, sa lain bahin, si Herodes usa siya ka vicious prince, apan si Zacarias usa siya ka virtuous priest. Pare, virtuous priest. Si Herodes kay nasilag sa Ginoo, kisalagan niyang Ginoo, hate niya ang Ginoo. Apan si Zacarias, gigugma niya ang Ginoo. So now, ug atong sayran is ang condition, grabe ka baba, grabe ka poor, grabe ka ngit-ngit, grabe ka daotan ang condition. Ug atong sayran ang kinabuhi ning Herodes, ang iyang paagi kung naado naman siguro kanang moopos sa iyahang pagkahari,
kaya na niyang patyon, kaya na niyang putlan og ulo gamitan no sa ang gamit sa espada. Ang uban is iyang lumsan, ang uban kay iyang i-poison, iyang hiluan ug unsa pa ang mga matang nga paagi nga violente sa kamatayon is kaya kay nabuhaton ning Herodes tungod kay again siya daotan sing Herodes. So na famous siya sa iyang mga brutal nga mga paagi og na-record na sa scripture. In fact, si John the Baptist ang anak ni Herod, si Antipas is mauusab ang nagpapatay, nagpapunggot sa ulo ni John the Baptist. Mao na ang grabe jud ang kadaotan. Another, sing Herod usab maoy naghatag og order nga pamatyon ang mga bata 2 years old below. So if you're familiar sa three wise men nga si Jesucristo na tao is niadto ning Herodes ang tulo ka maalamon. And then nangayo sila og sign like nana apan lahi ang giagian sa mga tulo ka maalamon tungod kay naay order nga patyon ang 2 years old below. Inana ka nga bata, inana ka daotan sing Herodes. Mabasa nato sa Mateo 2:16 og 16 hangtod sa 18. Og labaw sa tanan ang pinakabati sa sitwasyon, ang kondisyon, pinakabati sa kondisyon is kanising Herodes gihit siya sa mga Hudyo, sa mga Jews. Tungod kay si Herodes Edomite siya, dili siya Hudyo, dili siya Israelites mismo, kundi taga Edomite siya. So now, ang uban nga mga Jews mo nang masuko ning Herodes tungod kay again bastos para sa ilaha nga naay maghari nga dili taga ilaha, di ba? Disgrace og na bati ang dagan og atong tan-awon is contrary sa gihisgot contrary sa pulong sa Ginoo nga instead nga ang maglingkod or magtrono is si Jacob, hinuon ang taga-Edomite nga si Esau ang mao ang naglingkod. Again, dili na to himuon nga dili na to saipon apan kana nga panahon ang Israel is ilang gi-forsake ang Ginoo og mao na ang ilang judgment na ay maghari nila, harian sila nga dili taga-ilaha og naabot na sa kini nga panahon. So bati kayo ang kondisyon sa ilaha nga sitwasyon. Ubos ang political, corrupt, ang moral, o emotional, grabe kang ngit-ngit. Apan, taliwala niya ng tanan, tong sayran, in the midst of all darkness, taliwala na ng kangit-ngit, taliwala ng korupsyon, taliwala, bisan unsa man nga kondisyon, adunay choice, adunay paagi, nga ato ang makita diri. So now, bisan unsa pa man kangit-ngit, again, bisan unsa pa man ka-ungodly, ang maong sitwasyon, maong panahon, bisan unsa man kadaotan sa mga tao, apan ang Dios aduna gihapoy paagi, aduna gihapoy choice para ipaabot ang kamatuoran, ang kahayag ngadto sa ngit-ngit nga lugar, litngit nga panahon, litngit nga sitwasyon. So now, atong sayran diri na ay duha ka remnant, si Zacarias ug iyang nga wife. So again, pari nga si Zacarias ug iyang nga wife nga si Elizabeth. So sa bersikulos akong alikon pagbasa 5 hangtod sa city, sa panahon nga si Herodes mo'y hari sa Judea, may usa ka pari nga ginganlag Zacarias. Again, sa panahon ni Herodes, grabe ang kondisyon, apan adunay choice. May usa ka pari nga ginganlag Zacarias nga sakop sa kaparian sa hutong ni Abias. Ang iyang asawa mao si Elizabeth nga sakop usab sa parianong banay ni Aaron. Silang duha nagkinabuhi nga matarong og dalaygon sa tubangan sa Dios og nagtuman gayod sa tanang sugo og balaod sa Ginoo. Busa o wala balaod sa Ginoo. Wala sila anak kay dili man makapanganak si Elizabeth og kay tigulang naman silang duha. So now, og atong sayran diri is si Elizabeth dili ka anak, and then naapoy
katungdanan or duty sing Zacarias. O atong una-unaon sa ilang nga panahon kung ang ilang nga culture kung ang babay gali kay dili ka anak or wala sila'y anak ingon nga ba nag-asawa wala sila'y anak is grabe na ka ulaw sa ilang kultura, grabe na ka kabati. So now ang tan-aw sa mga tao is siguro kanang nakasala ni sila or na na-offend nila ang Ginoo or naa sila nabuhat nga dili mao ug mauni ang ilahang nga silot ingon nga banag asawa or ingon nga manag tiayon. Apan nasayod si Elizabeth og sing Zacarias og atong balikon pagbasa sa 6 nagkinabuhi silang matarong og nagdaig sila sa Ginoo. So now si Elizabeth og si Zacarias is nagpadayon og pagampo nga tagaan sila og anak. Again, bisan siguro sad og kun sa kinsa nga magtiayon nga kung wala sila anak is magampo gid sila kung para tagaan sila og anak. Apan ang problema sing Elizabeth barren, dili siya ka anak, na siya'y wala ta kabalo, na siya'y problema nga dili siya ka anak. Ikaduha, tigulang na sila. So now atong hinumduman nga si Abraham ug si Sarah tigulang na, si Manoah og iyang wife. Manoah is si Samson, sa mama o papa ni Samson. Si Hannah, mama ni Samuel, dili ka anak. So both pasabot ani magkinahanglan og milagro para mapadayon ang plano sa Ginoo. Mao na usa ang purpose sa milagro, ang miracle tungod kay na ay purpose, na ay supernatural involvement, makiglabot ang Ginoo sa human process. So now dili ka kaanak, milagro sa Ginoo, makaanak ka. Sa bersikulo 8, usa ka adlaw ni ana turno kadto sa ilang hutong nagtuman si Zacarias sa iyang katungdanan sa pagkapari at tubangan sa Dios, sumala sa bahin sa pag-alagad nga iyang angkon adlaw-adlaw. 9, sumala sa batasan nga gisunod sa mga pari, nagripa sila og napili siya nga maoy mosunog sa insenso didto sa laran, busa misulod siya sa templo sa Ginoo. 10, samtang nagampo ang panon sa mga tao dito sa gawas sa takna nga gisunog ang insenso, 11, mipakita kaniya ang usa ka anghel sa Ginoo nga nagtindog sa tuong bahin sa halaran diin gisunog ang insenso. So now, sa panahon ni King David is sa 1 Chronicles, o gato nang basahon sa 1 Chronicles chapter 24. Sa panahon ni David, ni Haring David, aduna usab 24 ka grupo sa mga pari. Okay? 24 ka grupo sa mga pari. And then, sa kini nga panahon nga Zacarias, kani sa Luke na, sa New Testament, naon sa mga approximately 24,000 ka mga pari nga nag-involved sa pagserbisyo didto sa templo. Again, og atong hunaon ang kanang pagripa nga pwede siya maka-join sa ilaha nga context, ang makaadto sa altar, ang makaadala sa mga prayer sa mga tao is katurang apil sa ripa. So now, maka-apil ka sa ripa, o sa nga nag-indicate nga tiguang na sing Zacarias tungod kay naka-apil siya sa ripa tungod kay according sa ako nabasa nga study sa akong pagtuon ani nga makonsider ka nga pwede ka mo join nga ikaw ang magdala sa halad, ikaw ang magdala ngadto sa prayer sa mga tao kung nakay edad nga 65. Siguro mao ni ang measurement nila nga hamtong na or kanang matured na nga pari or hamtong na nga pari. So mo ni usasab nga indicate nga tigulang na gyud siya. Og atong hunaon kung naay 24,000 ka pari and then usa lang ang moadto na timingan pa jud kay si Zacarias, do you think nga coincidence na kundi plano gyapon sa Ginoo? Again, dili na to wag-on ang ato ang gisgutan kaniha ang milagro. So naa gyapon ay sangputanan ang plano sa Ginoo adon para mosulod ang iyaha nga kagustuhan o iyahang will, iyahang plano. So nana ato ang makita nga
Though daghan ang mga pari, ang uban mostly sa mga pari is nag-serve ngadto sa courts, nag-serve ngadto sa sulod o gawas sa templo, apan sa altar is katong magripa sila. So now, si Zacarias is dili ta mo gamit og swerte kung dili kay plano man kini sa Ginoo nga siya ang mapili kay naapil siya sa ripa tungod kay siya hamtong na siya ang napili. So nisulod siya ngadto so sa templo og samtang na siya sulod didto ang mga tao sab na sa gawas nagampo. So now bersikulo 12, sa pagkakita ni Zacarias sa anghel nahingangha siya og nahadlok. So now ikaw imagine kayo ka nga ako nagampo ko para sa makaanak mi sa akong asawa, and then timing pa jud kaayo kay ikaw ang napili nga ripa sa ripa, ikaw ang moadto sa altar. So ingnon ta nga murag duol ka sa luwag kay ikaw may nakasud kung na kay request medyo dakog tsansa nga makuha o makabot nimo like inana nga panguna-una. So apan sa kalit lang na mipakita nga anghel na hingangha siya og nahadlok. Versikulo 13, apan giingnan siya sa anghel, ayaw kahadlok sa Zacarias. Ginungog sa Dios ang imong pag-ampo og ang imong asawa nga si Elizabeth magsabak og usa ka batang lalaki nganli siyag Juan. Wow. So atong makita diri is grabe ang milagro. Gikan sa 800 years Elijah, Elisha, sa panahon ni Daniel, 500 years, ang katapusan nga nakita sa mga tao nga naay anghel, nga miduaw, kauban ni Sadrach, Meshach, Abednego. 400 years nga wala makadungog ang mga tao sa pulong sa Ginoo after sa libro sa Malakay. Ug karon diri sa libro sa Lucas na ay milagro nga nahitabo. Again, milagro nga si Elizabeth magsabak. Again, ato anang makita, milagro. And then, ikaduha is ang anghel mibalik. Gikan pila katuigan, karon mipakita pagbalik ning Zacarias. And then, nakadungog sa pulong sa Ginoo nga gidala sa anghel. So, inana, milagro ang na sinati sa kinabuhi ning Zacarias. Again, nganli siya Juan. Versikulo 14, inig kahimugso niya, magmaya ka og maglipay, ingon man ang uban. Kay mahimo siyang dako atubangan sa Ginoo, dili gayud siya mo inom og bino o isog nga limnon, gikan sa iyang pagkatao. Mapuno siya sa Espiritu Santo ug dad-o niya ang daghang mga tao sa Israel balik ngadto sa Ginoo nga ilang Dios. Mao na usa sa mga purpose sa kinabuhi ning John the Baptist. Mag-una siya sa Ginoo, inubanan sa Espiritu o gahom sama sa nabatunan ni Propeta Elias. Himuon niya nga magkauli ang mga amahan o ang mga anak, ang mga masupilon iyang pabalikon sa matarong nga dalan o andamo niya ang katawhan alang sa Ginoo. So now, na-prophesy ang giingon ni sa libro sa Malakay nga mahitungod ni John the Baptist, andamo niya ang dalan alang sa Ginoo nga nagdalag kaluwasan. So nana ato ang makit-an diri. So usahay no sa ato ang kinabuhi, siguro grabe ang kondisyon, grabe ang pagkadaotan, grabe wala tay makita nga kahayag, taliwala sa mga kingit-ngit nga palibot, taliwala sa mga grabe nga problema, ngunta itom na kaayo, daotan na kaayo. Apan ang Dios mao na atong sayran nga ang Dios sovereign og nagkontrol sa tanan. Bisan unsa pa man ang kondisyon, kung ang Dios adunay plano, mao nang atong giingon, God will make a way. Bisan unsa man nga kahigpit, kung gusto og plano sa Ginoo sa unsang matang nga sitwasyon nga mogamit og tawo para sa iyang kahimayaan, mulusot gina nga plano tungod kay again Ginoo siya nga gamhanan. Ikatulo, naay kondisyon, naay choice. Kondisyon, grabe pagkadaotan, ang choice taliwala sa pagkadaotan o pagkangit-ngit adunay money ang tungod kay nasayod sing Zacarias nga unsaon daw niya pagkahibaw nga tinuod ang iyang gisulti, mao ni ang kahimtang, mao ni ang gitawag natog calamity. So bersikulo 18, giingnan ni Zacarias ang anghel, unsa man nako pagkahibalo
Saan man ako pagkahibalo ang Tinoo nga tinuod ang imong giingon, tigulang na ako ug ang akong asawa, ang anghel mitubag, ako si Gabriel nga nagtindog atubangan sa Dios, nga maoy nagpadala kanako aron pagsulti og pagsugilon kanimo niining mayong balita, apan wala ka motuo sa akong mensahe, nga matuman gayud sa hustong panahon tungod niini maamang ka. Okay, maamang. Dili ka makasulti hangtod sa adlaw nga matuman ang akong gisulti kanimo. Niining higayuna naghulat ang mga tawo kang Zacarias og nahibulong sila nganong nadugay sa sulod sa templo. Now, atong imagine si Zacarias sulod adto sa altar. And then ang mga tawo is naghuwat niya nga mugawas. Syempre kung unsa ang nadawat ning Zacarias nga tubag or katubagan sa ilang mga pagampo, na ang mga worshipers pod, mga tao gawas sa templo is nagdaig pod og nagampo. So imagine na dugay kayo si Zacarias didto sulod sa altar, and din paggawas niya kay naamang pa jud. So naay murag consequence, naay calamity nga nahitabo. 22, sa pagula niya dili na siya makasulti kanila, busa nagtuo sila nga nakakita siyag panan-awon sulod sa templo. Ug tungod kay dili man siya makalitok, bisag usa ka pulong misinias na lamang siya kanila. So now, mao ni ang naandan nga ilahang tradisyon nga after ni adto sa naay usa ka pari nga madto sa altar inigawas is naanay murag closing ceremony or benediction. Naanay benediction na makita nato, mabasa nato sa Numbers chapter 6 24-25. So murag naay gitawag nga benediction. Imagine na pag benediction na paggawas ning Zacarias din naamang siya din, ang benediction is sinyas na lang. So atong imaginon inana nga ang panghitabo. So instead nga normal ang functions, ang mga tao is wala, nagtanaw na lang, and then nang lakaw na sigurong uban tungod kay wala man sila madawat. So inana nga paagi ang mga tao nagbungkag na, and then si Zacarias usab ni pauli, wala man siya mabuhat, siya sinyas sa mi pauli usab siya sa ila. So now, sa 23, pagkatapos sa iyang turno sa pagalagad sa templo, in which katong niadto siya sa altar, mi pauli si Zacarias sa ila. 24, wala madugay, nagsabak ang iyang asawa nga Elizabeth, ug wala mibiya sa balay sulod sa 5 ka buwan. Miingon si Elizabeth, ang Ginoo mitabang gayud kanako, ug karon gikuha niya ang naghatag kanakog kaulawan atubang sa mga tao. Again, kung dili makaanak is dako kay nag-ulaw sa ilang kultura. Pan karon is nagsabak si Elizabeth na ay milagro nga nahitabo. Si Elizabeth dili kaanak, ikaduha tiguwang na sila. So naay milagro nga nahitabo ni involve ang Ginoo sa kinabuhi sa mga tao para sa plano sa Ginoo. Grabe man ang nunta, dili nindot ang sitwasyon para ka Zacarias. Pari siya, paggawas niya, naamang na siya. So nunta, but later on, hangtod nga maanak si John the Baptist, dira pa sing Zacarias maable or makasulti. So instead, atong naon sing Zacarias, instead nga magdo sign siya, magbuhat na lang og mga sign sa iyang pagkaamang, gusto siyang mukanta o nga pagdayeg diha sa Ginoo. So now, gatong tanaon diri ang kinabuhi, announcement sa kinabuhi ning John, o gato ipadayon ng chapter 1 is napunay announcement sa kinabuhi, announcement sa pagkatao ni Kristo. Una, pagkatao ning John, ikaduha, pagkatao ni Kristo. So now, atong sayran diri, naidako nga pagkatao ni John, sa kinabuhi ni John, na great birth. Ikaduha, si John is na great life, nindot ang kinabuhi. Giingon atong nabasa ganiha nga dili siya mo inom o gilimnon. Og daghan ang iyang mga tao balikon pagdala sa tilan sa Ginoo. And then napod siya great ministry. Yang ministry, again, messenger siya sa Ginoo, o daghan usab ang again mga tao nga iyang madala balik diha sa Ginoo. Sa laing bahin sa kinabuhi sab ni Kristo, og ato na basahon sa tibok nga chapter, napod diri announcement apan greater, again ang malakay nagprophesy nga naay dako nga tao, which is John the Baptist, nga andamo niya ang dalan sa Ginoo nga nagdalag kaluwasan. So una si John the Baptist, apan greater dako si John the Baptist, apan greater si Hesukristo. Si Hesukristo is naay greater
nga pagkatao ka to, great birth lang kang John the Baptist, ang Hesus Kristo is greater birth. Again, mao gyapon naaga po'y greater miracle nga hitabo ni Mary. O gato ng tanawon sa versikulo 35. And then napo siya greater life. Si Hesus Kristo is tanaw na to ang John 1:14 is Son of the highest. He was a God nga naari sa flesh. Og napod siya greater ministry si Kristo. Natapos iyang ministeryo didto ibabaw sa cross nga nagdalag kaluwasan kanatong tanan. So now, ang mensahe sa Ginoo nga karon, ang milagro dako kayo og purpose, dako kayo og kanang kahimuan. Bisan unsa man ang matang sa panahon, bisan kangit-ngit, pagkadaotan, grabe ang problema, ngunta wala na isidlak sa kahayag nga atong makita tungod sa pagkadaotan sa palibot sa atong kinabuhi. Apan ang Dios ana ay plano. Pinaagi sa milagro mamugna ang tanan. Walay imposible diha sa Ginoo. Magampo ta. Ginoo, salamat sa imong pulong, salamat sa pag-remind nga ikaw mangita og paagi para sa imong katawhan nga imong hinigugma. Salamat o Dios sa imong pahigugma diri kanamo. Salamat Amahan din tabangi usab kami o Dios sa amo ang pagtuon sa imong pulong, sa amo ang pagabuhaton nga series karon sa Lucas. Ikaw magauna, magalamdag din adun among ang masabtan among mensahe nga tataw, tin-aw ug among maaplikar sa among kinabuhi. Salamat o Dios, padayon ka magapamuhat sa mga kinabuhi nga nakadungog sa imong mensahe. Talaygon ka sa walay katapusan sa ngalan ni Jesus. Amen og amen. Panggap mo ako, matod sa pulong mo, bisan sa kapakyasan, gipasaylo mo ako, O Dios, daygon ko ikaw. Ipanggap mo ako, matod sa pulong mo, bisan sa